Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Professor, unsa ba yung buhaton? Unsa? Dili na kinahanglang maglangay pa. Mauhin ako kun mo adto pa ko sa kong gipuyan. Kinahanglang magkuhan ang chip nga nakaroon ni mo, Brando, Jumbo. Kikikit sa ito pagkuhaan na ni ha, bro? Ako rin makuha. Ako ra. Kaya ako naibaw din repeat sa mulawas. Posibleng na ang kinigibutang pinaagi sa sirens. Sige, Professor. Buhatang ang buhaton. Oh, sige na taon, bro. Og doktor pag yun. Dali ha, taon. Wa ko pagkupa ang trangkas putanin ng gipuyan ni Professor Juan Miguel Salvador. Digin ta nako makita kining tanang data sa iyang pag-track nako ug sa akong site. Hay na ibutang ang files ni Brando Berdugo. Ni ay tagan nga folder. Oh, mamasin kong ni atini ang animal nga program nga iyang kilaptan. Hay na ibutang ang bullshit. Damn it! Oh. Andam ka na ba, Brando? Niya ganing Swiss knife nga itong ilogit sa chip nga naasim mong tuong kamot. In between sa pointer and thumb. Agoy, kahait ba? Sakita ka na, oy. Sige na, Professor. Aron mahuman na kining tanan. Jumbo, ay pagtanaw. Kay ikaw rin sunod. Bahala ka diya. Kung tanaw mo. Piyong ko, bahala ka diya. Oh, Brando, niya na. Ako nang idapat si mong kamot ang tumay sa Swiss knife. Sige na, Professor. Bingo! Diarang program ni John Milgar sa pagkabirdugo. Ako ragyapon ang magmadaugon, John Milgar. Pinaagir sa tinis computer server o database ni Professor Juan Miguel Salvador. Ma-restore ko ang tanang files nga akong gi-upload sa imong pagkabirdugo. O dungagan ko ang program sa pagpatay ni bisan kinsa nga imong ikauban o masugatan. Now, nagsugod nag-extract ang mga files para sa restoration sa program sa Berdugo. Humana, karon magsugod na ko sa pag-restore nini. O, pila na lang katab sa keyboard. O ma-restore ko ng tanan niing kikinahanglan. Ma-restore na ang tanan. Na, kusog kayong tagan sa restoration sa program sa Berdugo. Og mahayan mo kinig imong pagbudi nako, Professor Juan Miguel Salvador. Mahayan mo kini. Antusa lang ang kasakit, Brando. Antusa lang. Oh my God. Nga Professor? Wa dinhi ang chip. Unsa? Professor! Oh, kadiyot. Pangitaon ako. Basin kung may irog kini. Oh. 1 minute and 20 seconds left before completion sa pag-restore sa program sa Berdugo. Kamay na lang. Wa ba niyo makita, Professor? Yeah, kadiyot lang. Basig iya sa may bukog nga bahin si mong pad. Doktor! Dali palihog! Dali! Niara! Niara! Dali Doktor! Lisod kay bro. May ungot sa bukog. Sa!
Sikat na lang sa dili pa mahingpit ang pagka-restore sa program sa pagkaberdugo ni John Melgar. 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bingo! Brando! Ayo! Oh! Nabalik ang Berdugo! Nabalik ang Berdugo! Nabalik na siya! Uy! Saan mo to? Kalit na may appear na word. Ako basa ko. Restoration failed. Host not found. No! Ano ni? Host not found? Ano? Nainaswata. Try again later. Oh, dili ni mahimo. Host mo na ko hangtod nga maristura Berdugo. Naghana dugo, bro. Oy. Salamat sa Ginoo. Yawan ko ganina, bro. Oy. Mikalit pag yun sa bando. Mura ba kagiyang tukon ganiha? Oh, Brando, kumusta? Brands! Usa naman, Brands? Okay ka ra, Brands? Nga naman yung akong kamot. Oh. Unsay nahitabo na ko? Ah, tutoy, sticky. Ano mo taon? Huwag ka kaybaw! Kinsa mo? Oh, Nga nung niya ako din eh. Unsay niyong gibuhat ako? Unsay niyong gibuhat ako? wait. Brands? Wala ka makailan ako? Unsay Brands? Gingan na ka Brands? Dili Brands ako nga. Ako si John. John Melgar. Uy, usa na rin? Milampos ta, Jumbo. Huwag na ang chip nga sama sa pasi sa humay. Ang porma o ang kagamyo na yun. Ulo? Mura wag ginakag bulguro. Bida gamayar ko diyan eh. Unsa man ninyo gipanulti? Ug naunsa man ako kamot? Nganong nasamat kini? Ha? Ako'y mutubag sa tanong mo pangutana, John Melgar. Apan kinahanglan nga mamati ka na ko aron hisabtan nimo ang tanan. Ug unsay agay ko masabtan? Oh, sige na. Ako, bro. Tingalig, ako sa ibig mo pinukuro niya. Kuha sa ako. Kung dili mo magkapasabot ako, kung unsay nahitabo ako, ug kung anong miabot ko ning dapita, bahala na mo. Ayaw, pabaya, John Melgar, ayaw. Ang sabi na Hanoy. Huwag ka pa mahibaw kung unsay mahitabo nimo kung magpasaya-saya ka. Oh, yun. Wa ko hisabtan sa mga gipanulti. Kung wa kay hisabtan, ako'y mo pasabot nimo sa tanan. Ikaw si John Melgar, usa ka computer programmer, na himong biktima sa modernong teknolohiya. Wa ko hisabtan sa mga gipanulti. Na, Professor Lisura, ano eh, Lisord. Hatagi ko higayon, Mr. Melgar. Panamin sa side meron na ining sakyanan aron may mahinumduman ka. Prof, ako taon, Prof, ako. Panamin, Mr. Melgar. Baliwa, Ramatan. Dili ka tinod. Ganun gini mo ako panagway. Ganun gini. Prof, O sinatabo na ko. ano ba na yung panagwayan? Ganun gini. Prof, Ganun gini. Kung andam ka na sa pagpamati na ako sa tanan, Mr. Melgar, sultihi lang ko. No! Tigyan ma-restore ang program sa Berdugo. Panuhay ka, Professor Juan Miguel Salvador! Dili ko makadawat na ini. Dili! Ang angin ng imong computer, ipangwakli o panggobot! Ah! Ah!
Damn it! Dili kini tinuod. Sir Robert, siya naghimo sa tanan. Siya. Stella Brats. Aw dyan. Mr. Milgar. Wa ko magtuo nga. Inaana ba rin hitabo ni mo? Giunay ka sa sukod po yun mo higala. Nahinumduman na ba nimo ang tanan? Salbahis nga, Robert. Wa ko magtuo magkahimo siya na ko ini. Mibalik paglapas una-una ay ang gihimo na ko. Nga iya ko gipakidnap. Ug ang tanan. Daw kagahapon lang mahitabo. Kina na magpauli din ko sa amo. Naglayo na ba paminaw ni Mama? Kina na mapacheck up si doktor. Nandito ko sa auto. May bugnaw nga. May dapas kong diok. Nainimim na, sir. Ingansado na. Sunod lang kung nun saya ko ipabuhat ni mo. Pero dili ni mo po to. My God! Larga na yun nga ingon sa uway na itabo. Larga! Ang salbahis. Iyan ay mga sinugo ka itong mga tao nga may kidnap na ko. Wa man ito kisaan niya. Sa akong ninunduman. Usa ka kusog hapag sa gahi nga butang nga may igos untang kugo. Nga mo'y nakapawas kong panimuot at tutungol. Pida. Pagka-white klooy ni Robert eh. Sakto ka. Way kaluoy si Robert. Mangunay kami ko. Uy, batasan. Dili kay ako na mo niyang biktima. Lakip usab sa ilin. Nagtuo sa ilin nga patay na ko. Kay gisakpit sa mananap nga Robert akong pagkatao. Tungod siyang kakog. Ako pa ato, sus, wag yan po kimahimo, kaya wag mo kipaw. Wa ko magtuo nga ingon na anak siya kasalpahis, Mr. Melgar. Kay kung nasayon pa lang ko sa tanan yung mga plano sa dito pa sa stage, dili mahimong maabot nining puntuha ang tanan. Salbahis tawa na, hasta imong uya mga gwapa, gibiktima po. Daghang naamong sayawan ang tinguha ni Robert. Daghang nag-antos. Oh, hasta ko. Akong pamilya, nag-antos po. Si tatay, sinanay, kataon ron. Ang akong asawa, nga anak, nga gwapa po na akong asawa. Gwapa sa to. Kumusta na ka sila? Ngayon ang bayaran niya kining tanan. Oh, Mr. Melgar. Hasta ko. Gusto kong mapabayad sa niya. Nga pila yung kabay. Si ilin ka. Unsa na kaya kahimtang karon? Unsa kaya batiyon ko masayon siya nga dako kong buhi? Unsa ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!